Igsuon ang dagat kung walay isda magpabilin gayud kini nga dagat. Apan ang isda kung walay dagat mamatay gayud kini. Ang yuta kung walay mga kakahuyan, walay mga tanom, magpabilin gayud kini nga yuta. Apan ang mga tanom, mga kakahuyan ug walay yuta mamatay gayud kini. Ang Dios igsuon kung walay mga tao, kung wala ka, wala ako, wala kitang tanan, magpabilin siya sa iyang pagka-Dios. Apan ikaw ug ako igsuon, kitang tanan, kung walay Dios, mamatay gayud kita spiritually. Unang Juan 5, versikulo 11. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Mao na igsuon ang Dios naghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang tao lang gayon ang nagdumili nini sa pagdawat. Maong samtang may kinabuhi ka igsuon, paniguruha nga madawat gayud nimo, paningkamot nga imong madawat ang gasa sa Dios nga iyang giandam sa matag usa kanato. Ug ayaw palayo ug bulag sa Dios aron mabuhi ka hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.